Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulat sa hangin. Gikan siya sa ospital. Naipangan sa ibabaw. Celes. Ang suot nga higala ni Mama? Ang tag-iya ining maleta? Ay, sad pahis ni mga ilagkaada. Gibuslutan naman nila. Unsa man kay sud ini? Akong tanaw ng sud. Masalbar pang ubang sud ini. Hala. Gipangkut-kut ang sud. Lampin maning inias ibabaw. Nga nang may lampin man sa suot ni maleta atong Celes. Gipangkit-kit naman hinuunis ila ka ang... Unsa man ni? Ako maning picture ang niya sa ibabaw. Nganong may abot maning akong picture dinis maletas na matay na Celes. Maumani ang akong picture sa akong birthday. May lain pa akong picture din eh. Bata-bata pa ko ni ubang pictures. Baby pa ko ining ubang pictures. Nganong tagan mo kong pictures din siyang maleta. Ngano man ni? Sa may buti pa sabot ini. Helena? Helena ni anak ko. Hain ka. Helena? Nagdako sa paborito ni mong cake, anak. Ma. Uy, naday ka diha sa akong kwarto? Oh. Helena? Unsa ka nang imong kikunitan, ha? Ako ang mangutana ni mo. Kung nga nang dunay daghang pictures na ko malita sa imong amika. Si Celes. May mga pictures siya sa baby pa ko. Hangtod sa mga selebrasyon sa akong birthday. Doon na siya. Helena. Doon na kami kitago na akong manaling. Pasalo ami, Helena. O sa inyong sahama. Tubag ako, ma. Unsa man ang sakay mong kiingon. Kisa mo ginay si Celes. Siya ang tinuod mong kinahan. Dili na ka, anak. Si Celes ang tinuod mong kinahan. Og ego ko lang ikong gisagop tungod kay dili gusto si Celes ka mahibaw ka nga usa siya ka piniriso. Siya ang akong inahan.
Si Celes! Hello! Helena! Helena, asa ka pa ingon? Balik dire! Helena, yung pagdagan! Balik, Helena! Ngano man ngano siya man akong inahan. Ganong gilimot pa nila na ako. Ngano man. Maudi ay gagatiman ni Mamang haya. Kay siya din akong tinuod ka, Mama. Lord! Gano ba ni Lord? Ganawa pa sila musultin ako sa tinuod? Ganong ilam akong gibakakan! Kakusog sa uwan. Ginoo tapangi ko. Makasabot lang unta si Helena sa mga nahitabo sa iyang kinabuhi. Hain magkasya paingon karon. Kinahanglang makit-an ko si Helena. Celes, tabangi kong makit-an ang imong anak. Celes, ngano mo makuni mo ang kunang anak? Ganong mibiya makinikalibutan na gawa mo sultin ako nga ikaw ga kong inahan? Ha? Gano man? Doon ako'y katungod ka mahibawas na noon. Pero ganong inyo manigihikaw na ako? Gano man? Ikaw ang tinuod na kong inahan. Angay lang nga ikaw ang tamatiman ako ang tili laing tao. Pero anong ipaghatag ko ni mo? Gano ba ni Celes? Kain magit ka si Helena. Pusto, sa minteryo. Basin kung miadto siya sa lubong ni Celes. Ginoo, may alang unta din sa minteryo si Helena. May alang unta siya. Si Helena ka nang naa sa tubangan sa nicho ni Celes. Helena! Helena! Dahil salamat ka ni Ara ka din Dahil mamaulit na sabay. Ganong inyo man siyang gilimot na ako, Ma. Helena! Ato na ta sabay magsulti. Gusto ko mahibaw karon dayon, Ma. Gusto ko mabati ang imong mga rason din mismo at tubagan ni Celes. Kagustuhan ni Celes nga dili kasultihan, Helena. Dili siya gusto nga mauwawan ka tungod kay usa siya ka piniriso.
Dili siya gustong daog-daogon ka sa eskwelahan o sulugon nga usa ka piniriso ang imong inahan o kriminal. Pero iya ko nga anak. Iya ko nga anak. Dili ko niya angay ngay pangahatag. O kanya ipangatag. Iyak lang ipaatiman ako, Helena. Gusto siya nga normal ang dagan sa imong kinabuhi. Mahal ka sa imong inahan. Mahal ka ni Celes. Mao nga giantos niya ang kasakit nga dili ka makita o mahikap. Helena, dahil kung sa'yo man para nimo ang kibuhat ni Celes, pasayloan na lang siya. Igo ka lang niya gipalayo sa miserabling kinabuhi nga iyang maagian sa prison. Dali na, nak. Mamahuli na. Basta ka na kayo. Dali. Paugon ako ng imong buhok. Helena, husto na. Kung wa pa di kumuapas ni mas punerarya. Niligyan ay ko makakita sa naong sa akong tinuod ka inahan. Sa una o katapos ang hikayon. Sorry, anak. Ayaw intang kasuko na ako og ni Celes. Wa man ko masuko ninyo, ma. Gianugnan lang ko nga. Nga wa ko makakita sa ko tinuod nga inahan sa buhi pa siya. Gitambagan ko na si Celes nga magpailan mo. Pero dili siya gusto. Dili siya gusto nga makita nimo siya luyo sa rehas. Dili siya gusto nga doon na ilaing mahibaw nga usa ka piniriso ang imong inahan. Pero gusto ko siya makita nga buhi. Nurse ko pa. Huwag ako utang makatiman niya sa iyong pagkasakit. Helena, gusto ko siyang mahikap pa. Gusto kong masibot sa baho sa tinuod kong inahan. Sorry. Sorry nga amo nang gihikaw ni mo. Nakaila kang magin sa kong inahan man na ring. Helena. Nakaila ka ba sa kong amahan? Uwa musulting akong inahan. Kung kinsang akong amahan. Uway nahibaw kung kinsa ang imong amahan. Gawas lang sa imong inahan. Diin mo nakaila sa kong inahan. Sa dihang na preso na siya sa sampagpatay. Nakapatay siya? Oo. Nakapatay ang imong inahan. Pero diha ra kutob ang akong nahibawan, Helena. Helena? Dawatan ni. Unsa man ang libro, hama? Nganong gibugkusan man nagmaayo? Gusto kang makaila kung unsaw kinsa kyud ang imong inahan, Helena? Ma. Pwes, panahon na nga ako ning ihatag nimo. Unsa man ha? Ang diary ni Celes.
And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.